Mipadayag sa ilang pagbatok ang mga residente sa Sitio San Miguel, Barangay Apas, sa Dakbayan sa Sugbo sa pagpatuman sa writ of demolition alang sa pagpahawa sa mga lumulupyo sa Lot 937. Gibutyag ni Ann Martel, Executive Vice President sa Archangel's Residence Mergence Inc., kun Army, nga ang maong luna dugay nang gidesisyonan tuig 1939 nga gipalit kini sa gobyerno o gipanag-iya sa Department of National Defense alang sa pagpalapad sa Camp Lapu-Lapu ug nahimo na usab kini nga puy-anan sa mga sundalo kauban ang ilang mga pamilya. Unya tungod kay ang mga soldiers na may mga family diri gipapuyo. So naagyoy kasulatan nga kani siya gibayran. Unya naapoy court order nga 1939 nga kani siya ang tag-iyaan nga si Felisa Sisip wala nagdumili sa pagbaligya kay siya may nag-state sa amount jud sa iyang yuta. Unya ang government sad wala sad nagdumili sa pagpalit kay naaman sila enough nga gi-save nga money for the expropriated lots nga 18 kabuok. Dugang ni Martel, tuig 1950 pa lamang, aduna nay mga sundalo ug militar nga nanimuyo sa maong lugar. Gikatakda nga sa Setyembre 27 hangtod Oktubre 14 niining tuiga, ipatuman ang writ of demolition nga nadesisyonan pa ni adtong Hulyo 20, 2010 gikan sa Regional Trial Court Branch 9, Cebu City kun basihan ang final notice nga ilang nadawat sa miaging buwan. Apan asoy ni Martel nga ang pag-reopen sa maong kaso anaa pa sa Court of Appeals ug gani gipasaligan nga ipaubos pa sa full-blown trial. Sumuuna nga kami nagbarog mi dinhi para sa Lot 97 tungod gusto na mo makit-an sa tibuok na Pilipinas nga kaning army diri og mga pulis ni barog tungod sa kamatuoran bahin aning Lot 97. Subay niini, nagpakitabang ang mga mulupyo ngadto sa konseho sa Dakbayan sa Sugbo kalabot sa ilang suliran. Gipaabot sa mga residente nga unta pinaagi sa intervention sa Cebu City Government, mapugngan gyud ang tinguha nga demolisyon sa kabalayan sa Lot 937. Atol sa Open Line News Forum kagahapon, asoy ni NCR Presidential Commission for the Urban Poor, kun PCUP, Commissioner Reynaldo Galupo, nga adunay lote sa Dakbayan sa Sugbo, duol sa IT Park nga gapaabang og mga balay bisan dili kini ilahang yuta. Na binigyan na nagkaroon na ng PDC ito, Pre-Demolition Conference, nung panahon pa nung dating administrasyon. Ang ibig sabihin, execution na lang ng eviction. I will not call it demolition. Eviction, para makatao tayo. Dugang pa niya, dili muminos sa usa ka gatos ka pamilya ang maapektuhan niini ug duna nay uban nga nakadawat na og financial assistance. Dugang ni Galupo, duna na say napahigayon nga pre-demolition conference kalabot sa maong luna. Apan kini gihimakak sa Secretary sa Army nga si Mathan Serrana. Iyang gitataw nga wala gayud mahitabo ang maong pre-demolition conference ug wala sila'y nadawat bisan konsultasyon mahitungod niini. Tagalogin ako Tagalogin ko na mama para maintindihan ni Commissioner. Alam mo, Commissioner, hindi pa kami na pre-demolition conference. Kung ginagawa niyo yung trabaho niyo, edi pinatawag niyo sana kami. Ha? Yung pre-demolition conference ninyo is asking us to be poor all the time. You mentioned na nagpaparenta kami dito. Gusto nyo palang maging pulubi kami dito hanggang sa mamatay kami dito. The pensions of the military nag-increase lang during Duterte time. Di ba? They should inform everybody involved. Kasi hindi rin kami makakuha sa side namin, hindi kami makakuha ng tulong sa ibang agencies ng government because they are not informing them. Yes, tapos hindi namin trabaho mag-inform sa kanila na i-demolish kami. Ano bang trabaho ng PCUP? For the urban poor. Pero parang yung salita ni Commissioner, for the urban rich kayo. Dugang ni Serrana, wala gani napahibalo ang lain-laing ahensya sa gobyerno sa maong writ of demolition, apan diretso lamang gipadala kini kanila. I just do not understand. I just don't understand. Ikaw, Commissioner,
ang gusto, kung gusto mong maliwanagan dito, kausapin mo kami at kausapin mo yung Solicitor General para maliwanagan ka kasi hindi mo alam yung pinagsasabi mo dyan. Yes. Kami, we are very much angry with the government. What BBM is saying is sabay tayong babangon ulit. Gusto mo kaming patayin eh. May padayag usab ang pipila sa mga residente sa pagbatok sa pagpahawa kanila sa sitio San Miguel. Kuan pa man ko diri 1980s nya. Akong uyuan mo'y nagpakaon sa mga pulis, kanang mga recruit ana. Nya. Dugay man namon ko nakibalo 2010 pa mi nga ingunay demolish. Nya karon gisaging-saging na mi kuan ba sige padala og kuan demolition litter. Dili ay dugay na mi diri nya. Kuan may kung ang tag-iya jud mismo ang mo kuha dili man ang tag-iya. Sa akong bahin, dili jud ko uyon nga ma-demolish ning among lugar. Dili lang sa tungod sa daghan rason kinahanglan ni sa korte, masubjudice man ta. Pero daghan ang maapektuhan, labi na ang panginabuhi sa mga tao, labi na ang mga pag-eskwela sa mga kabataan nga matandog yung dako giyamot. So, with regards to the case, di lang ko mo ano na kay subjudice na. Pero ang ako epekto. So ang epekto dako yung kayo. Panginabuhi, kabataan. Mora. Kini si Sovetskaya Imperial alang sa My TV Cebu.